Matod ni Bimbo Perez, pag elementary na ako, sickly jud kay ko. Kay naaman ko'y asma. Almost every month, ma-hospital ko. Naabot na gud mig Manila. Ako mga ginikanan pag-cure sa akong asma. When I was 22 years old, na-diagnose ko nga dunay lymphoma. Bata pa kaayo. Ang tibok pamilya in town ang hinilakay mi. Pagkahibaw nga doon ako'y cancer. Naghilak pagyud ko kay 22 anyos pa ko na nako'y usak ka tuig nga bata, nga babae. Naguol ko para sa akong anak. Kung kuhaon ako sa Dios, mag-unsa man itaw siya. Na ako'y maguwang nga babae na deboto ni Senyor Santo Niño. Iya kong gitudluan sa pagpangadji sa novena kada adlaw o pagrosaryo plus novena ni Padre Pio. So everyday ko mangadji diya sa Basilica Minore del Santo Niño. Mutambong kong santos nga misa kada adlaw. Unya mga lawat yun ko. Usa ka gabi sa pagkatong na nako, nakadamgo ko nga dito ko sa Basilica. Klaro kayo ang akong damgo. Usa ka tiguang nga lalaki, niduol nako, wala siyang ngipon. O nangutana, kamao ba ka anak? Pagtanaw nako ang iyang gipasabot, na ay nagluhod nga naglakaw padung sa urna ni Senyor Santo Niño diya sa Basilica. Sobrang gitudluan ko sa Dios unsaon pagsakripisyo. Mao to pagkasunod adlaw akong gibuhat. Nagluhod ko nga naglakaw padung sa urna ni Senyor Santo Niño, padung siyang imahe ni Senyor Santo Niño. Every day na akong gibuhat, magluhod ko maglakaw padung sa main door hangtod sa imahe ni Senyor Santo Niño. Kay mosimba man ko kada 5:30 PM. After sa Mass, anak na ko diya magluhod, maglakaw. Mangadji kong santos nga rosaryo, mangadji ko sa novena, hantod maabot ko sa imahin ni Senyor Santo Niño. Ang ako gong tuhod nagkasamad-samad tungod atong akong pagluhod, paglakaw. Kay nom-nom ko nga, ako na lang usa mahibilin o janitor diya sa simbahan. Wa ko mo undergo o chemotherapy. Kay gipili sa akong mga ginikanan na mag-pure vegetarian diet lang ko. Fresh juices o enema every day. Wa sa ko'y sugary foods, wa sa ko'y oily foods. Ang akong pagkaon, gi-steam lang na vegetables. While fish, wa sa meat. Biscuits or cakes, wa sa. For 2 years, mao ni akong diet. Sige lang kong CT scan, kay gimonitor man gid nila ang tumor sa akong lawas. Then finally, one night sa akong damgo, I saw Senyor Santo Niño, gold ang iyang gisulob. Iyang gikuptan akong kamot. Yan nakakita kong daghan kay nangamatay nga itom nga mga isda sa lake. Pagkabuntag, ako schedule sa CT scan, nahibong ang mga doktor. Wa na sila nakita nga tumor. Karon 58 years old nako, healthy po'y rabuyag. Dili jud ko kalimot ato nga time, wa jud ko biyai ni Senyor Santo Niño. Gitudluan ko ni sa Senyor Santo Niño unsay akong buhaton. O katong akong bata nga 1 year old pagkasakit nako og cancer, karon tuwa na siya sa gawas sa nasod, successful na siya nga nurse. Daghang salamat, Senyor Santo Niño.